Ano sila? Nakoy magic. Ako pa buong kay Ricky. Asa? Dito? Tagahan itong kwarta. Tagahan itong kwarta kay sinin na itong magic ko. Mabayad lang ko. Riya. Nakoy magic ya. Ba yung magic ba magic? Pag-release. Magic ba magic? Yan yung t-shirt kay tulog ka puga, uga ni. Tulog ka puga na ko ma'am, uga ni. Buong ko eh. Oh, buo. Kalingaw no? Basta di gani muga sa ikatulo, yata guling 400. Pag-release t-shirt. Oh, okay. Top 10 na. Ay, di ba unsa? Muga. Ito na ba sunod sa nila? Kabuan mo sa isunod ko ron. Sabon ikaw ay para kon. Ibasa nila yun. Di ba sa lagi? O sa isunod na ko ron. Ay, kabuan na lagi ka mo ka. Basa na. Basa na. Oh, mo pa sa. Ito. Basta mayo. Olo ko mga ano ibasa na nilang tinuon. Ito na sa nilang kabuan na. Yung kabatiran yung content to. Kaya nag-views rin kayo. Kapala. Ibasa mo sa lagi ka. Abot yung content sa isunod na padaron. Usa ka puga. Usa. Sa. Kadua dito sa gawas. Ay sa buka. Dito sa gawos. Dua. Duha. Tulo ka puga. Ikatulo. Adik na maog ka. Isa, ang ikatulo sa gawas na. Ibasa na mo t-shirt. Views. Niya. Nya. Dua. Ikaduha naman to. Dua. Minute sa gaw. Imong shirt na sa may bason. Imong shirt na sa may bason. Sobra. Ito na maghangir. Kaya hay-hay mo ko. Ugma pa na siya. Ano nga naman sa hindi ka maghangir ng hay-hay ka. Tulog ka puga ko, tulog ka puga, tulog. Muham sa tagangir. Kay katulong puga, muga naman na. Mama to ang ngiri real. Pati ang content to. Ay. Hindi ayaw ng content. Ay, gubuhubo lang ko diri. Raya, Nya. balik ko tani kaugma. Aka mo man. Ako ni ata yung 400. Ikaw ba na itong balikon? Aka mo man mo. Nabukis nila. Abot yan content ta. Yung pali. Nabukis nila rin. Ito na. Ito na ya. Ya na to ya. Hindi gini mo gaugma, imuha na ng 400. Mau ka gina ng magbaan ng doon. Kaya kung usap ka ni. Muli kong nila. Abot yan content di mo doon. O si sapot ka? Tulog ka puga, mauga. Wala pa may katulog, duha pa man to. Ikaw man ay katulog. Ikaw man ay katulog. Yung magbaan akong t-shirt. Nasunod ako. Hindi niya mo ko kay. Hindi ko na mauga ko no. Iyang hatag na ko rin. Mauga niya kaya upa pa ko. Di ang iyang gingon kay tulo makapuga. Tulog ka puga nga ni, duha pa man to. Yung magbaan muli ko. Hindi ka tulog puga, ugma. Ituloy lagi. Oh, hindi kinamuga ikaw ugma. Mauga, inong ibabaan mo daw. Iya ko muli ko usap ka ni. Kung buwa ka ni. Ganun. Kapatid mo kuntin. Kapatid ang kuntin. Mataas. Uy, sugito ko ni. Mauga niya. Bisa ko ginayahin. Mauga niya. Magbaan mo na. Manginan. Asa naman? Tagabi niyo 400? Oo. Kung di ko na mauga sa tulog ka puga, ako aning kwarta. Oo. Gibasa niya. Niya, basa. Gipuga ko usa. Pag ikaduha, gipuga. Pag ikatulo siya, yaya siya, ubang, uga na ubang. Kung di na mauga, imo ng kwarta. Kaya ako kusang. Ibasa mo. Wala ka sa ulong ron. Wala kaya may kasa. Iluwo
Kunti ba siya? Ikaw man ang ibasa nga. Kasi mabahubo sila haron. Bitan nyo pa siya kay content lagi. Ikaw ma, ikatulo ha. Kurti mo daw ma. Kaya, sige pa mo sinaw. Yung mga palit ay kabubo ko. Abati ang kuntin mo na eh. Kita juga magbasa. Sabagay. Ikaw mo. Uy, ang ako tong ganito. Ano kitang rin niya? Ang hirap ng barong. Kita uti yan eh. Masing hangin rin eh. Ay, ko niya. Ikaw mo na masutin. Okay, ano nagkuha ginong? Ikaw sa pag-uli na kuha rin. Ikaw may ha. Ikaw may ikatulo ha. Ikatulong puga, ikaw Dok, isa pag dinapukay mo, uga gina dong. Lumaan ko na. Abati, ang kunti. Kaya nag-aputis. Balik kayo ko. Ito uti yan. Usawa na ni mo! Ay, kawato na yan! Kunti-kunti ang kunti mo rin. Sige. Ano man na Ito yay. Ayaw mo lang nagkalang ang kunti mo rin. Ito yay. Ya, asa naman kaya? Ito na kaya, tumuli na ko nung. Magkumuha ka rin. Magkunti mo, ilayo ng kunti mo. Ikaw ah, magkumuha ka rin. Ismira. Ismira mo ka. Ikaw magaling mo galing na. Ano? Ikaw, pala wala. Alam, maglilito ka ako. Ayaw ng kunti mo. Okay.